Pugos ba diay? Pugos ba diay nato ng ruping nga munga? Unsa ka, ma'am? Di kay pamunga diha. Dapat imo na nang gilimpyuhan para mamunga na nagdali. Ah, uroy. Unsaon ako paglimpyo ana? Naa di kay sanggot ako gihatag. Karon pa man gid ko gidaa diri. Limpyuhan? Oh, bawa pa di ko hatag nimo sanggot. Wala. Wow, unsa ka? Tanaw mga palwa, mahal pa man ang mga palwa oh. Himuon di na sa puso. Kana imong sige, mga Kamatay. Naa ba day paluan ko mahimo puso? Karon pa man gid ko mo. Ah, basin ga wa kay gihimo no. Kasi ga naa kay gipangbuhat lain mao wa ning gatimanan niya akong gabi. Aso. Baho na mo isip. Kana diyaw ka awan nila na tanan do. Nangamugmog ang simo No, do. lantawan nila aning kalabihan oh. Ayo, ano si vitamins? Oh, basi manguwag na, ma'am. Huskot magakuha kasi maong ni mo buhat mao wa ning giatiman niya akong kalubihan. Sa natural man among gilaki ta. Sige, kay ako nang suruyon tanan ang kalubihan giunsa nimo pag-atiman. Oh, timan kina. Kay adto ko didto. Ako tong suruyon. Kani oh, nagtawa ning palwa oh. Puting daghan ang palwa oh. Ikaw Pedro wa jud kay ayo. Kani mabaligya ko man ni. Unsa may akong makuha ani akong kalubihan, wa naman ni income tungod nimo. Ah, sa iyo na kay namo. Oy. Wala pa may nang no, sa na to pagbaligya na wa may nangitag kahoy. Ah, kung giimo pa nang gitapok diha, mahalin man na siya. Pero ngayon ani, kay giimo nang ipasagdan, wa na di na jud na mamungat, Pedro. Ay, sabi niya. Basig reject ni mo gi palit man. Reject ni pormaha kay oh. Kita gani bawo mo na. Kaning lubiha, sa akong pananaw, kuwang ni sa timan mo ang tawo. Kung way atiman, di na nang tubo. Problema na sa okay, ma'am. Di na problema na ko. Kay ako man yung silang gigam. O ni, gisuhulan man tiga, o asa naman na padung ako suhol ni mo, wa karga atiman atiman ani mga kalubihan na kung unsa naman yung naunga ani. Mangutana kag asa ning ang imong gisuhol ana ato, ma'am, tuwa sa kalibangan sa Diyos. Tuwa ato. Pilosopo naman na imuha, Pedro. Oy, Di man ako ni ano mo kog lugar sa kuwa. Di lain po kayo ako mo pasinila nang ano wa na mungay mo lubi. Aga mapugos pa day nato na. Basta ako ni suruyon tanan akong mga kalubihan sa mga nahitabuan ng mga kagayunan siya. Pedro, lantawa niya oh, di ba giingnan natin ka nga imo nang ipatultol kay nabaw na kaayo wa nay bunga. Pila na ka buok bunga ana? Ah, kamatay. Sa pagtuo mga lubi, kabilya kay Iron. Dili manggod singon ato. Pedro, ang ako akong matulid na siya noon daghan na siya bunga. Eh karon wa man na natulid, di ba giingnan natin ka gamay pa to siya mo patulid siya kay para daghan ang bunga. At binuha na sa pagtuo mo. Na, manghilo to lubi. Ah, binuha sa isa pa. Manghilo ka na tugid oy. Sa nas lubi ano babawbaw na siya. Ma, grabe jud Pedro. Murag daghan na jud kay mga rason tanan akong suot mo ba? Alain mo kay ma'am sa na nako mo nabaw siya. Kaluoy sa akong mga kalubihan na anay nabaw, na anay ning daot, na anay nanambok na way bunga. Oh, Na anay gadaghag palwa. oh. Di lagi na ako sa ani ma'am. Sana sa kuan, lubi ano ni na sila. Kaluoy. Oh, kanyo. Oh. Mabada naghilot di ay. Ako, Pedro, gipili jud di ka ngay kay mao'y mo atiman akong mga kalubihan. Pakita ka ng tanan-tanan nga kalubihan ako ana. Pero wa ko ni ikaw akong gi pinili. Wa man sa kun. Ni trabaho man ko sa ako ang akong gitrabaho, ma'am. Ko Kung gipila imong gisweldo, mao sa na akong gitrabaho. Ay, lagi tiungan ako sa mo tinarbaho. Pero Pedro, ilisan jud di ka. Naaman si Juan, murag mobalik to siya. Mura wa man ko'y maani na imong pagbantay ni ako mga tanom nga wa may bunga-bunga, nga wa man ko'y makuha ani. May pa si Pedro, si Juan nagibantay ani. Daghan pa jud kong ani ang ako mga kalubihan ba? Ah, maluoy po ka nako, ma'am. Wala ta ako'y bugas dito sa mua, ma'am. Wala, akong pamilya ito, ma'am. Sa ito, pagpakaon mo, ma'am. Wala ko, mo, lain trabaho, ani. Kay wala man ang mga akong mga tanom, ay wala ko'y naani na pag-practice og kaon-kaon, wala kay naani sa tanom. Ma'am, luoy ka, Pedro, ma'am. Luoy ka, ma'am. Luoy, Pedro, wala kaon. Kani si Pedro mura magnaay gamay-gamay sa utok na. Mao siguro na way mga plano na bunga sa akong tanom. Mura man na sig abnormal. Di ako tarungon man, ang iyo lang ko, ma'am. Tagai kog lain chance, ma'am. Ako kanang lupi, ma'am. Kanang di mamunga ako ra pabungahon. Si pakita sa anak sa kuha. Oh, Ibabaruga jud na siya. Di pa kani, ma'am, pabungahon ko na. Ah, Oh, balik sa una kay babaruga na. Pabungahon ko kanang tanan mga lupi na way mga bunga, pabungahon ko na. Sige, ako mo. Gunit ko ana si mohang gisulti, Pedro. Kay kung di na nimo tumanon, ipabalikon ko to si Juan di ari. Kasi mo bantayan niya ako mga kalubihan. O kanar di mo gusto pabungahon ko na pakitpon kaya unsa pagbunga. Gusto di ka mamunga ni mong lupi day ha, be. Pabungahon ta ni mong lupi. Ito siguro di ka subaw pagbunga lupi ay. Wa pa agi-agi og kaputong diretso sa diretso pa panuro. Wa mo agi kasagday pod. Ah, diretso panuro. Pwede na ni tanong eh. Karon ka man. Bulong man ta, di mo bunga lupi. Way, kila inapatasan mo ha. Karon ko sugat ang mga inapatasan. Suko magdi bunga yung lupi pabungahon tani. Ah, oh, suko pa siya ni. Ah, Ano na? Ah. Karon tawag ko ma'am. Ma'am, Pedro. Mao ni gipakita Pedro sa kuha. Lubi. Wa man agi og putot og putong. Wa pud siya nang agi og sagay. Diretso man siya turok. Kani jud si Pedro. Murag unsa ka ani ni pagtanong aning lubi? Gihimo man ni tulo ka andana sa usa duha tulo tulo ka andana sa niyang kuan bunga. Ano jud si Pedro? Wa jud ni klaro ba? Wa jud ko kaayo na niyang gibuhat. Di ko kaangkopan ko yung bunga. Ning daot. Kani ginubol-dubol ang unga. Unya ning turok na si babaw. Ikaw jud, Pedro, ha. Mureklamo man noon ka, ma'am. Di ba ganahan ka mamunga ni lubiha? Di, ako di pa bunga. Oh, nanay bunga. Wa mo agi ka butong, wa mo agi kaguwang ritso na kahalin. Pwede na mo tanom ritso. Di pa ka na, masuko pa ka. Grabe gin mo ngilaran batasan, ma'am. Aw, kung imo kong putbulon, aw. Ikay trabaho na imong kalubihan di ay. Di na ako. Unsaon na lang ako ng kalubihan. Si Pedro ning hawa na. Si Juan tuwa sila inasod. Ing samot na ni ka. Dili na jud mamunga ni akong kalubihan. Sa akong pananaw kay wala na jud mo atiman ani ako tunggok doon si Pedro. Pedro! Grabe batasan na itong ko akong amo eh. Di makaog-taog yun. Grabe. Marayan sa itong paano itong amuha. Dugdog rumbukan ito. Laa. Luwag man. Basta gikupot ito tinuurag. Rumbukan dito ah. Bahala ko siya eh. Angayan sa to kay. Grabe nila arag batasan ay. Grabe yun. Walaw kauyon. Naunsa to ang amo mura magigupot. Pedro, Pedro! Pedro! Oh, unsa man apas lagi ka. Ako na lang hanyuon nga dili na lang kamuhawa kay wala naman di ay si Juan maluuin tawon ka sa akong kalubihan. Di na ni mamunga. Ah, Karon pa ka nagpakilo. Oy, ganina grabing isuga nimo. Ultimo lubi imong wala na munga imong gusto nimo imong pabungahon ya karon pakiluoy na kanako. Ah, ah, pasayloa lang jud ko, Pedro. Kay wala na jud huwat tuwa na sa laing nasod. Oh. Gusto na ko kung pasayloon ka. Luhod sa kutubangan. Ay, Pedro, sige na, balik sa akong kalubihan, Pedro. Balik sa akong kalubihan, Pedro, balik. Ikaw na lang. Kana ganahan ko amo ba kam. Kamao mo paubos. Dili ka isug-isugan ta. Daghan ko ng lupi diya ya. Imo patang kuanon. Imo patang isug-isugan. Sa katong lupi nga taas bawog imo pang patong iron. Sa pag Anak na lang, Pedro. Kay mao naman jud na imuhang rason nga di nakaganahan sa akong mga sugo nimo. So, ikaw na lang bahala ni akong kalubihan. Oh, kana ganahan ako. Kana. Di kay tugso na to nga. Maluoy na lang ko. Ay, hindi kay Hi mga kumare, kumpare. Please subscribe and like my YouTube channel. Yams Ali. Bye bye. Subscribe and like my page. Thank you.